Maglipay ta sa Ginoo sa iyang kaluoy, gipadayag ang pagtuo sa tanang katawhan. Adunay pagpasaylo sa tanan nga kasalanan, kay si Kristo nagantos man, aron lamang kita mabulahan. Kining mga panalangin ato nga madawat, kay si Kristo magahatag sa kaluwasan ta. Adunay pagpasaylo sa tanan nga kasalanan, kay si Kristo nagantos man, aron lamang kita mabulahan. Adunay pagpasaylo sa tanan nga kasalanan, kay si Kristo nagantos man, aron lamang kita mabulahan.